Pagsubay sa maong balita kalabot sa novel coronavirus, sa ulahing update sa Department of Health, usa na ang kumpirmado nga kaso sa NCoV dinhi sa Pilipinas. Usa kini ka Chinese national nga babae nga nag-edad og 38 anyos gikan sa Wuhan, China. Gipagula sa DOH ang mga impormasyon sa press briefing karon lang hapon, human nila madawat ang resulta sa confirmatory test gikan sa laboratory sa Australia.